Tay. Tay, nanako tay. Oh, nak. Kasayo ko mo ni uli. Sayo dahil mo nang undang? Oo tay, sayo man dyan magipagawas tay kay kuwang mga materyales. Tay. Aw, mao ba nak? Na, wa para ba ko kaluto na kay bagor sa kong naabot gikan sa garden nato. Pero sige lang, magluto ra ko. Ah, okay ra tay. Nang ako na bahalag luto dira. Pahuhay na lang. Kadali lang taya, ako lang sa ibot ang kahoy. Ah, sige nak, salamat kayo. Suod na lang. Tay? Tay! Tay, okay na ka, tay? Tay, ano din, lingkod sa... Okay ra ka, tay? Okay ra siguro nak. Dala ra siguro nis ka kapoy kay ninguot ning ako ang dugan pero okay ra lagi ko ani. Awa, giingnan ka nga ako nalalihok ka ng mga bato nung dira. Malihok jud ka. Sao man sad good nak. Maikod na kay ko nimo kay napakas trabaho nya. Gabot ikapay mo asikaso mo na nga. Basta ko makatabang nimo nak. Ayaw lang lagi tay, ako na bahala na tay. Nang imo lang ba, pahuhay na lang ka. Naawa ka ron, sigurado ka nga okay ra ka? Okay ra lagi ko nak. Mawara ni ron taon na. Ayaw ka bala ka. Okay ra mo tatay, okay? Sige tay. Sige, pagluto na dito sa pagkaon na to. Sige Yung tay, mga sige ontaron. Sige tay, relax lang dira. Murag di magkukatuo sa bati ni tatay kay halos pirmi naman ko na siya makitaan nga lain ng lawas. Di mahimo ni adtuon ako si Gabriel akong paibawon para mada sa ospital ug mapa-check up. Kuya, main on kinabtan di ka. Uy, Dong, lalagay ka. Ano man? Nganim gini kuya kanang base sa kuning tatay ba. Oh, Ang pirmi mo nang mamatikdan sa tatay nga ma-action og kakuyap. mo ba? Kana man ko si tatay dong. Kung sa'y problema ni tatay, wala ko mahimo ana. Ako daghan kay kog bayron nun diri. Kung motor, kung bayranan sa kuryente. Usa pa sa pamilyado nako. Anong sige man mag-ari nako? Wala ko'y pakialaman na kana si tatay. Na ako'y wala uyunan na niya. Lungon sa nasa una. Hindi lang tungod niya. Kanas nanay, napa na ron. Nga na lang ba kasayo nimo kuya? Ha? Mas importante pa ang motor ug ang bayron nimo kaysa kang tatay? Ha? Usa pa kuya, anak ka. Dapat nasa kay obligasyon mo kang tatay. Kusturyahe yan ha. Manghodrati ka. Wa ko'y matabang ninyo. Wa ko'y matabang sa tong amahan. So karon, pauli na! Asa naman yung bata nga udto na. Ingon ra ba to siya nga mo trabaho pa kuno siya? Yawa pa man. Oy. Ryan. Anak, diin ka man. Nga nangita ko nimo kay andam ng pagkaon, di ba mo trabaho man ka? Dito ra ko lang kon tay lang Kuya Braille kay mangayo try kog kwarta kay pirmi mo din lang mamatikdan nga kuan aksyon ka kakuyap. Di ra ba ko may mutang tay nga may anak ka. Anak, Brian, okay ra lagi imong tatay. Nya ni hatag.
Mao ni tay. Ang tabo ug pagkatunogan niya. Suko man. Mao nabitan na akong giingon nimo. Anak kaya raman nato. Na sila'y pamilyas kuya nimo. Siguro, wala na lang siguro. Samang kaya raman nato kitang duha. Basta kung mahimo, ayaw pagduol nila. Hangtod kaya pa nato. Nakasabot ka? Pero tay, kinahanglan to mga mapacheck up ka tay kay aron matanaw ang imong kuan. Kung unsa ba naa ba kay sakit? Anak, Brian. Di ba giignanti kang okay ra ko? Kapilati ka pa mang nui. Nga di ko gustong modol kanila. Hangtod kaya pa nako. Apan kung dili na sa kaganahan, pwede ko naman biyaan. Tay, obligasyon nilang tay nga motabang sa imo tay kay amahan ka nila. Anak. Oo. Pero wala sila. Na sila'y pamilya. Ikaw pwede naman sad ka. Gikapoy na ka. Pwede ko naman biyaan. Tay, di ko na mabuhat sa imo tay kay pinangga ti ka tay. O di pues paminaw na ko. Ano ni ay? Layo na kitang istoryahan, anak. Kita pa'y mag-discuss do. Mas may panayon na ng pagkaon. Lingkod na kay mga unta. Kasabot ka? O tay. Sige na. Lingkod ya. Kalimti na lang to. Unsa man mo trabaho karon? Dili lang sa tay. Oh. Anong dili man ka mo trabaho? Pantay lang sa tay ka karon kay murag tanaw ko ni mo tay. Lain naman imong lawas. Anak, kapila ko ba naman ipahimangno nimo? Kaya pa na ako. Ha? Ang importante nga magpadayon kasi imong trabaho kay sunod buwan abli na sa imong klase. Tay. Ay ko ginauna na tay kay ako ang dapat mo ginahuna nimo. Nakasabot ka ko anak. Nakasabot ko. Pero kinahanglan man nga basta wa pa ko'y problema. Okay ra kay ko nak, ha? Sige, kaon na. Kaon na. Pasensya na kay ka nga itaas ang tingog sa imong tatay. Ikaw man sad good. Di man sad ka maminaw. Tay. Ug mahimo lang gani tay nga muundang ako sa trabaho. Buhaton ako tay. Kana ang ayaw buhata. Brian, dili ko gusto nga mahunong ka sa imong pagtungha. Kay mo na lang na ang akong mahatag nimo nga kayamanan samtang buhi pa ko. Sige tay. Paningkamutan ako nga mahuman ko sa akong pagtuon sa eskwela. Dapat lang. So bueno, napakuya si kasuhon sa sulod. Andam na asad ang imuhang isulot sa imong trabaho. Diyain na lang niya di ko manimugkaon. Ako na'y bahala na og hipos. Sabot ka? Sige tay. Sige na, salamat. Ay, salamat. Enjoy gid in town si Brian nagtuo ko og di gid siya makatrabaho. Nakasabot ko ni Brian. Kay bawo kong naluoy siya nako. Pero saong ko man nga mao man gid ni. Wa ko'y mahimo karon. Brian anak. Manghinaot ko nga maningkamot ka para makatapos ka sa imong pagtungha. Nasayod ko nga pipila na lang ka mga panahon ang nabili nako. Pagpasaylo akong limdan tika. Nga posibleng sa matag karon unya. Pwede na akong ubiya sa kalibutan. Nahuman ko na og hipos ang iyang gikanan. Ilare dagan sa oras moabot na sad taon to. Andamo na ko ang iyang ilisan kay para nigabot. Dili na yung taon to mo kuan pa kay kapoy kay iyang trabaho. Sakit ang dugan. Di ko kaginawa. Ay, nakalimtam din akong martilyo. Balik ko sa tukot ko dito. Toy?
Tay! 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 Awa, hindi nanti ka nga din na lang kumutrabaho. Yung magiging katrabaho, tay. Tay! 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 Brian, anak, nag-unsa man ka diya. Tay, gibantayan lagi tiga tay kay. Kaya nga no, naunsa man diya ko. Ako malagi pagbalik na po tay nga. Oo, nakandusay na ka diha. Mao ba? Maya lang gani kay. Nasi Kuya Chris ug si Ti Janet. Tabangan ko nila. Si kakapoy ra siguro to nako, nak. Kira ko niya. Igna sila, salamat sa ilang pagtabang nimo. Nya, wa nung kakatrabaho rong adlaw. Saan ako pa trabaho tay? Nasa imong sitwasyon, dili man ang ikabiyaan. Anak, Brian, kapila tamang kaigna nga okay ra ang imong tatay. Ayaw iamong ang imong trabaho tungod nako kay kana nalay paagi para may panggastos kasi imong pag-eskwela. Maoram nga isulti mo tay. Sige lang kag okay. Samantalang, pirmi na ako makita diya nga. Nakaliso na imong lawas. Brian, mas nasayod ka pa sa kung kugalingon nga ako'y nagda. Hangtod kanus Di ka pa'y mangnuan nga pagpaningkamot. Mao ka tay. Sige lang kag okay. Na ako'y kwarta tay. Na ako'y kwarta diha bisag kuwang pa na. Mangita kong paagi tay. Nga mapunan ko na. Para lang madala ka sa doktor. Kapila ti kasulti nga ako nalay bahala. Ug kuan ang kwarta para lang madoktor ka. Di man ka maminaw. Tay, anak ko nimo tay. May obligasyon ko. May obligasyon ko tay. Nga dalhong ka sa doktor tay. Brian, anak, nasayod ko nga nagpangga ka kanako. Pero ang kanang kwarta nga imong gihipusan, kana ang magdala sa imong kalampusan sa para sa imong kinabuhi. Ayaw iamong nakita. Patag karon og unya, pwede na akong mubiya sa kalibutan. Ako raman jud tay. Nga ma-okay-okay na unta ka. Pero kay maumay mong gusto. Trabaho ko. Dalo lang tiga ng ti Irene. Adto lang tiga ibilin. Kuha lang tiga gawas na ako sa trabaho. Kung mao'y mong gusto, anak, sige. Mga tuta, basin pa. Musugot sila nga adto lang sa ko. Samtang magpaabot ko nga mauli ka sa trabaho. Okay? Sige. Paggilis na kay mga tuta. Natay, hindi nga naglapa ka rin. Ito lang tayo. Mayon tao, maabtan na to sila ron. Naaba ka.
Mayon talaga ito, maabot na to si Tyren daran. Maayon ta anak. Te! Tyren! Sa baba ron, ikisama ron ba? Te! Oh, kamu nasad? Sa man yung tuyo? Niyalagi mi te kay naalagi ko yung trabaho. Kung pwede lang unta. Ako lang sang ibilin si tatay sa imo kay wasay kauban sa payag. Naunsa? Imong ibilin diri si tatay sa ako, ha? Wa ba mo nagtan-aw purti na kong daghana diri? Pakanunon ako mga anak purti daghana, idungag pa na nimo sa kuha diri? Dili mahimo, Brian. Di ka mo sugot nga mapuyo na diri sa tatay. Te! Iyo pag ingon ana. Anak sad gani tatay. May obligasyon ganiya. Kung napalay kauban si tatay, di na ko si ibilin sa imoy. Kay baw ka man di ay? Ano imo pa man ang gidad diri? Nga dungag-dungag ra man na sa akong pakanunon. Oh, gidan ako sa tatay are. Kaya nagtuon ako di ka parehan ni Kuya Braille. Mga wala mo'y kaluoy. Gabaan raon ta mo. Unsa? Unsa to, gaba? Kaila baka og gaba? Nay gabay! Husto na Irene. Ayaw pasakiti ang imong manghod. Kung di ka makadawat ka na mo, dili mi mamugos. Mas gustuhon ko pang magpuyo sa payag kaysa mo ipon sa mga tao nga mga ngiladog kinaya. Tara nak, mangulit ta. Tatay, Di ta mamugos. tatay. Hala! Panglayas mo! Kay waksad ko ganay sa inyong mga dagway dire! Langan-langan na sa kong trabaho. Manglakaw raman din, nanganhi pa. Oh, may kay nas Inday Irene. Ayan ako'y tuyo niya. Inday Irene! Uy, Kuya Brian, naam lagi ka? Sa yato. Oh, suroy lagi ko. Ay, batay inita. O lagi init, lagi kaayo. Oh, kanang murag nakabantay ko ba si tatay to ug si Brian to ni Ari? Mao lagi. Nagsamok-samok na sa dire. Mabitaw ang gisapot kay ko. Pero may gani kay naabot ka. Oh, mao lagi to. Ningari manggod ko kay sweldo nako. Unya, ang gusto nako magkuyog ta, mag-shopping ta sa mall. Mao ba, Kuya Brian? Ganahan kay ko, ana. Sakto sa diya kay nadyo ko ipapalit nimo. Sige, sige. Wala problema. Mo beto giariti ka kay kung nakay papalit, palitan ti ka. Sige na, pagilis na. Ah, sige ya. Wata ko ya, mag-ilis ko. Sige. Ah, sige. Ilis na. Ay, inoo ko nak. Mo na lang akong giingon lagi nimo na dili na lang gid unta ta mong adto sa ila. Yan to ni. Nak, pwede ba mo puhay sa takan marag niuot akong dugana? Sige, sige te, sige te. Tay, kita to dapin tay. Grabe naman sila si Atay Ren, eh. Di naman sugot nga ibilin ti kadto. Anak, okay ra na nako anak ko eh. Ang importante ra nako nga nag-uban ta permi. Sabi mo anak, para nako kumpleto na akong kinabuhi uban din na kanimo. Ipasalig gid nako ha nga kung unsa man ang dagan sa panahon, imo gyud lampuson ang imong pagtungha. Tay. Abi ni mo tay, pangandoy sa raban ako nga mahimong dancer. Mao ba? Sakto gid na anak. Wa ba kakibaw nga kanimong tatay usa ni ka choreographer? Sure tay eh. Uy, sa kabataan-una na ko anak, ako'y pinakasikat nga choreographer. Pero di bale,
Pakintai ko nung kog mga moves ni mong makaingon kung karapat dapat kami mong dancer sama nako. Aw, kanaram din mong gusto tay. Ala, atong sayawan. Sige, sige, be, tanaw ko. Ayos ba tay? Tay, naabot na kita sa tong payag, tay. Ari tay. Pero makadiskanso ka. Sige anak. Medyo gikapoy jud ko sa atong lakaw. Grabe naman sa latay rin eh. Dili man masugot nga ibilin ti kadto nga. Kuhaan ra mo tanta ti balik. Brian, anak. Pasagdi na lang sila, ha? Ayaw na lang sila huna-una, ah. Ang importante, nga niya nagkuyog tang duha. Di ba? Malipayon ako uban ni Munak. Ayaw na sila og ibutang sa imong huna-una. Kaya para dili mabahin pa. Nakasabot ka? Sige. Pag andam mo niya kay muhangyo ko nimo nga dad ako sa baybayon. Magunsa man dayta sa baybayon tay. Gusto lang ko mulanghap og preskong hangin anak. Mao nga kun mahimo uban niko dad ako sa baybayon. Oh, sige tay. Dalawang dekada sa baybayon. Tay, naabot na dito sa baybayon nga imong giingon. Pagkaninduta, tay. Bitaw anak. Nga niingon jud ko nimo nga magpadala ko nimo diri sa dapita. Brian, anak. Tay, Nasayod ka ba anak kung anong nagpadala ko nimo din dapita? wala ra ba tay? Abi manggod nimo anak. Dinhin dapita nagsugod ang akong kinabuhi. Mao nga dinhi sang dapita nagpadala ko din. Kaya dinhi sa ako gusto matapos ang akong kinabuhi. Tay, dili pa panahon karon tay nga imong tapuson imong kinabuhi tay. Anak,
sa matag anib sa atong kinabuhi. Dili na to malikayan nga ang tanan mahimong mawala sa usalang kaiglap. Sudo nga ra ang kadagatan. Di ba? Ingon anak kadako. Usahay mabaloron. Usahay mupatag ka na. Ingon anak kadako ang akong damgo para ni mo anak. Mao nga gusto ko imong ipasalig nako na bisan unsa pa man ang dagan sa panahon, dili babag ang mga bawod para matuman nimo imong mga pangandoy. Isaad ka nako anak. Buhaton nimo ang tanan para nga mahimo kang usa sa mga sikat nga engineer nga mao'y damgo nako alang kanimo. Tay, isaad ko na ka na ni mo, tay. Yun na ra, tay. Nganong ingon ana man ang mga tunaw nimo sa sinultian ka na ko, tay. Doon na ka ba'y buot ipasabot? Wala ra, Ryan anak. Abi nimo, kung maabot na ang panahon sa imong mga pangandoy, ayaw kalimot anak, ayaw gid pagbutang o pagdumot sa imong kasing-kasing. Gusto ko nga maabot ang mga adlaw nga maghayo sa mong managsuot. Mao nga ayaw yun pagdumot kanila. Parehas ta mo mga pinangga na ko mga anak. Brian, nasayod ko nga buutan kayo ka. Mao nga nagpasalamat ko nimo sa tanan nimong pagsakripisyo diri kanako. Nabisan pa man sa kalisod sa atong pagkabutang, wa ko nimo talikdi. Anak, sa katapusang bahin, gusto ko nga kung maabot man ang adlaw nga para nako. Gusto kong buo mo ako mga anak dungan sa pagsabwag sa akong abo dinhing dapita. Manghinaot ko nga dili ko nimo pakyason sa akong mga gipangayo din kanimo anak. Tay, ang gusto ko, tay, sa pag-graduate na ako, ikaw ang mutaod sa akong medalya. Siyempre anak, kinsa pa man di ay mo taod sa imong medalya. Kung di, siyempre, ang imong tatay. Sabi ni mo na, excited na kayo ko nga. Musabit sa imong medalya. O nga, paningkamutig yun na makatapos ka sunod tuig po. Promise, tay. Ako din tapuson. Nak, murag nindot naman kayo ilingkod. Maglingkod ta. O sige, tay. Manlinggod ta kay total naman sa bangkore. Sige anak, tara. O dire, tay. May bangko dire, tay. Ari lingkod, tay.
pagkanindot sa akong gipamati. Anak, sige, i-wish digto sa laod ang imo mga pangandoy. Sigurado jud ko nga doon na kani katumanan. O sige, tay. Woo! Promise, tay! Di ti ka pakyason sa imong mga pangandoy kanako. Promise! Tay? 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 Di ba niya anak ka, tay? Ikaw ang mutawag sa akong medalya. Pero ano, tay? Nibiya ka. Tay? Tay? Tikasan ka, tay? Di ba niya anak ka? Dili ko na mabiyaan. Pero ano, tay? Tay? Magunsa naman lang ko, tay. Wala na ka, tay. Magunsa na lang ko. Di na ko makakaya, tay. Di na ko kaya wakat, tay. Wala na ba yung utlanan ng kasakit sa akong kinabuhi? Puro na lang kasakit ang nasa akong kinabuhi, tay. Tay! Tay, ang gusto ko, tay, sa pag-graduate na ko, ikaw ang matawag sa akong medalya. Siyempre, anak, kinsa pamandaan mo tawag sa imong medalya. Kung di, siyempre, ang imong tatay. Excited na kayo. Musabit sa imong medalya. Paning kamuti yun na makatapos ka sa ito. Tay, pasaylo ako, tay. Walang dugay lang mabuhat, tay, kundi sinugon ka, tay. Tay, di ko katawad, tay. Di ko katawad. Di ko katawad ngayon, tay. Sakit. Magunsa naman lang ko, tay. Magunsa na lang ko, tay. Tay! Tay! Tay!
Dong, Brian? Wala man lagi ka nagpahibalo. Napatay na din si tatay. Unsa to? Mangutana ka na ko og nganong wati ka pahibaw nga namatay si tatay? Ha? Kung mga bagagnaw ninyo eh. Anak ba mo? Dong Brian! May katungod mi ni tatay. Kaya anak sad mi niya. Sa katong buhi pa si tatay. Nga nagkinahanglan mi. Diha ba ka? Daw hayop mi nga imong giabog. Wa kay kasing-kasing. Dong, Brian. Maubitaw nga nanganhimi para mapalubong namo og disente si tatay. Disinting lubong? Maibalik pa ba ang kinabuhi ning tatay sa inyong gipasigarbo nga disinting lubong? Dili na! Dili! Maong, layas na! Layas! Dong, Brian. Brian! Wala miningari para mangita gubot. Kung mahimo tuguti mi, nga makita na mo si tatay sa katapusang higayon. Usa pasad ka! Wa kay kaluoy! Layas mo! Layas! Brian! Pasailuwa mi, Brian! Layas mo! Layas! Ah! Mga hayop mo! Hayop! Hayop! Tay, natuman na dyan mo ang imong pangandoy sa ako, tay. Pero sayang. Wala na ka. Wala natin ka makauban og ano sa may naanak ko karon. Pero tay, dako na akong pasalamat sa imo, tay. Kaya bisag wala na ka. Di niya po na ako makalimtan ang imong mga gabay sa ako. Brian? Naman ka. Ningari mi. Kay kabaw mi nga diri nimo isabwag ang abo sa atong amahan. Nanghangyoon ta mi nga makauban nato ang among amahan sa katapusang higayon. Inguman ako, Dong Brian. Ni ako, tuguti ko nga makauban ako ang atong amahan sa katapusang higayon. Kibaw ko, Dong Brian, nga dili ko nimo mapasaylo sa tanan akong gipangbuhat. Pero tuguti ko nga makauban ako ang atong amahan. Sige. Kay mao man say gusto ning tatay. Dili po na ko siya pwedeng kiyason sa iyang mga ipangayo man ako. Ipasaylo na ta mo, mga igsuon ako. Daghang kayong salamat, Dong Brian.